Tingnan ta sa atong silingan daw. Nga. Nakurtahan na daw ta. Lahi na daw tag kinaiya. Ila man ang huna-huna nga lain na tag kinaiya. Sila may bati og kinaiya kay di man taming ani og wa ta nila giunhan. Usa. Anak ko sila nga. Kung sa daw ka taas daw na to karon mo ko daw ka taas ang atong agbungan. Na hadlokon pa hinon ta ng hagbong-hagbong hagbay naman tang nang hagbong. Hadlokon ta nila ng hagbong. So, na Ginoo, anad na ta nang hinagbungay. Una pa, ila naman ang una-una nga nausab na ta. May manggod sa una lahi ra kayon tinagda nato sa ilaha. Maayo kayo ta. Unya gibusaran ta. Karon nga ning laylo ta sa ilaha. Mo nilong istorya sa tuwa. Sagdihin ang may ngana kay manay wala sila katabang sa tuwa nga nag-vlog ta. Sa Laro ng mga tawanan na. Imuhang ayohon. Mugara noon. Imuhang dili tingugan. Dauton ka. kung gani no nga maning kamot ta di ari kay wa tay parinti. Wa man ta magsalig ana sila ha. Sumagod gapangayo balita na sila ha. Sila pa yun nakabenepisyo sa tuwa pero unsay gibalos nila. Gimautan ta. Mana kung unsay lang nakita karon nga maingon sila maot na tag kinaiya, maot na tag batasan tungod man puna nila. Mana ayo papikto nang madunggan mo sa gawas. Tambag na ko sa imo ha. Ayaw sige gawas-gawas pagpundo ris balay. Pagpundo. Ako pa sa imo nga pa kong dulugan perme di pa kakasagap ng mga marites sa gawas. Dulog ta. Sagdi na sila. Sige paminaw na. Sumol mo po. Ay sumol. Sumol ba ni ako ang balon-balon di ari nga. Perminti ra ba ni puno. Sa may noong ka. Ay si kuan na pasagdi na sila song.